buhing handumanan uban sa mga awit. Ado na kamay kaagi o kasi na tiyan nga dili nimo mahimong hikalimtan. Kaagi sa kasa. Kapag iyasan o kaparudan nga hangtod karon, buhi pa o nagsamok sa mong panunduman. Kasi na tiyan sa kalipay kalampusan o kadaugan, nga kapanaminan, makuhan o pagtulunan. Dan, suota ka ng akong mga pinangga, o ipadangan din sa atong tuymanon, mga buhing handumanan, uban sa mga awit. Gikan sa may Pamplona si Ann, matod pa niya ang ayan pabakong musalig sa mga lalaki ilabi na taga Negros. Ato maminawon ang kaagi. Tinahudog pinangga namong ato didin. Mayong hapon nga nagkanimo ilagnasab sa mga naminaw karon sa radyo o nagtanaw sa Facebook Live. Sa mga suki nga mga magtatampo o mga tigamanawan, nining langog ug pinaminaw nga programa matag hapon nga tanan ang mga puhing handumanan uban sa mga awit. Ako din si Ani Atididin, taga Pamplona. 28 anyos ang akong pangidalon. Ang akong kaagi o problema karong hapon ang akong i-share sa mong programa, kabahin kini sa akong uyab nga gusto na jud niya nga magkaanak kaming duha. Ganahan siya nga naa siya liwat gay na ako ate. Kung gugma ang imong gipangutana, yes, may gugma ko sa akong boyfriend karon na dili. Pero ako lang ipabalo usab nga aduna ko'y anak at didin daan. O aduna pa'y communication kami sa amahan sa akong anak. Pero wala na mi. Tungod lang sa among anak, mag-communicate kaming duha. Ganahan sa kong uyab karon nga magka-live-in na usab kami at dide. Hinoon dili kami kasado sa amahan sa nakaanak nako. Kunya gani atuwa siya sa kauluhan, wala sa Negros. Nakahasol nako kini atidin. Kay basin mo kalit lagtungha ang amahan sa kong anak ug magsamok-samok. Og di po ko ganahan nga makig-live-in meaning akong boyfriend karon. Samot na nga ganahan siyang magkaanak kan duha. Problema pa man ako karon nga gisaw sa gubang sa unang lalaki sa akong kinabuhi nga doon ako'y anak. Manang magkaipon humana ang mga problema. Unya kay kinalaging sa akong nahimong eksperyensya nga ang unang lalaki nga amahan sa akong anak dili man mo man nagmalampuson ang among relasyon. Mo man nakapangutahan ako nga angay pa ba kung musalig sa taga Negros nga lalaki at didin? Nakalibog ug nakahasol nako sa pagkakaroon. Tungod kay naman ko'y kagahapon tali sa usa ka lalaki nga nakapaanak na ako.
Naa pa man ang among komunikasyon matungod sa among anak at dito. Hinungdan nga nagkasulbi na ako karon. Lisad ko ganahan nga diha dayon akong putlo ng akong pakirelasyon nining akong uyab karon. Kabuot makaanak na nga ni kanako. Buot makaanak pero wala ko'y planong magpakasal. Kay live-in man lamang. So wala gihapon ko'y kasiguruan at din. Ngayon dan nga nakapangutan ako kung musalig pa ba ko sa duha ka mga laki nga puro taga Negros. Nga may nakahasol naghatag problema na ako karon. At din maulan ning haubo na kung salmot sa imo ang programa. Imong avid listener diri sa Pamplona. Ani. Salamat kanimo ani sa Pamplona sa imong pag-share sa imong suwatampo diri sa tong programa karon. Di na tumubot ng biya kanyo akong mga pinangga. Apan sama sa dagat na rin pagtaog o pagkunas man, o ang adlaw o rin pagsilang o pagsalog. Kini ang yung bus nga alagad kinahan higala sa kanginan nga si Ate Didid Gatchayan. Manamilit og magaingon. Daganting salamat sa inyong pagpaminaw.